mga higala, ako lang sang tiwasog isgot ni kay atol sa siyam kaadlaw misa de Gallo. December 16 man nagsugod. Usa sa mga misa de Gallo, kinigong ato mga pari lagi. Laylain ni sag mga pamaagi. Laylaig mga techniques. Aron lang nga ang mga tao maminaw atol silang humili. Mao man na. Kay doon na may mga pari, doon na mga pari nga kuan gyud. Doon na gasa sa pag sulti, pag humili, kada ma-hold yun yung mga tao dahil charismatic na yung mga pari, anak. Nga nagpaminaw ni mom, nimbawat yung balibog yung naghumili. Napil ba mga pari nga, puribuyag sad, dili kayo inana ang ilang gasa. So ang uban, mangitag mga pamagi, lain-lain na yung daikin. Kaya labi na, kini mo kong misa mga higala, kadlawong dako. Mga tuog, mga ng uban, mahigilag mo tambong og misang adlaw. Kanila bang kadlaw ni noon? No? Sumuna nga, lain-lain pamagi mga pari, sa tuyo, nga mga tao, maminaw bisag kadlaw. Kaya kanang uban, man ako pagtuoy ni kini si Father Dennis Boltron, na isyo man siya ani. Good morning ni mo dia Father Dennis Boltron, diri sa Danao City, mga higala. Siya maoy usa sa team of pastors man sa si Father John mo inaadiha. Kinis Father Dennis yung pagka-joker gini siya nga pare. Ay ni siya mahumilisan pero may pagka-joker ba? Kaya karon, lain ni sa kinis Father Dennis nang duha mo ko misa dai namimisa alas 3 kadlaw do na po alas 4. Alas 3:30 alas 4:30 na. Di kamot kasi mga pare ko sa online nga kanang mga tao mapugwat gyud o makamata, So ni kuan ni kananaang niingon sa mga nagmisa siya inakin nang a day before ni na issue. Ingon siya nga kanta siya pero ingon sa paghaman og maha mag TikTok. Karon kanta lang sa ni ako nya og mag TikTok na ko. Na issue man gud mga sukid paminaw, kay ang iyang gi-TikTok sa kining sikat kay kanta sa INSE karon. Nakaula ko nakadungog sa Manila ani ba ko nga. Usa man kantahan nga nindot ra pa paminaw, pwede ko kasabot sa love songs din pero kuan ba nindot ra paminaw bisan di ka kaabaw nga love song ni kay ininsik man pero mo nindot paminaw. Mo na uso des TikTok. Ni apil pos pa Bolton og TikTok kani So, kini TikTok na nauso ng TikTok. Pareha na ng sikat na dungan-dungan kasi sikat na tukuan dahil katong I could have my Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. Karon gi TikTok man. Dito si Mahan di na issue dako, na issue na question. Unsa man ni? Issue gud ni og dili ni issue. Moingon na uban may galap satanic ko no. Paminaw na ko, may buntag ni Father Boltron sa Danao. Yes, Father Boltron na, listen na, may mga pictures sa naginiday. May mo na yung pari, Kung ano siya nga pare, kaya na ang may pagka-joker gini, maminaw ka sa humili ni, may mo humili ni. O niya, kanang, ang tuyo ba niya nga, ang mga tao di katog. Atos misa, kaya kinig misa di gali, alas 3 kadlaw, o kining alas 4. Pagkahingatugon, ang mga tao may galana, bisa ganin na mo, musimba online lang, maduka-duka, samot kaduka-duka. Pero, now, ato isgot na, unsa may mga lagda simbahan ani. Kanang mo comment nga satanic sa niya, lahap lasad ay. Sobra na sad kayo. Kuan na daghay mga nanaway nga kon, pero dapoy mga didipinsa. Unsa may atong baluganan labot ani. Question, kanang sayaw diha sa simbahan gidili gyud na. Kuan gyud na, absolute ba nga gidili ang sayaw o dili? May dakong question, unsa may kalainan nun? Ay ka sayaw, ting ana. Isaway sila. Napoy may dipinsa. Kini din nagsaway ini daan gyud ko no hinawayon sa. Kay namirwan og siyempre with all due respect sa laing relihiyon, bisag unsa sayawa, bisag unsa buhaton las Katoliko lahi man gana. Siyempre mo saway gyud ka. Pero Katoliko kang pangutana kining saway Katoliko ba? Sunod nga pangutana kining nga ni saway traditionalist ni nga Katoliko o modernist. Naman gud within the Vatican, within the Catholic Church, naman gud traditionalist, napoy mga modernist. Mo na itong gitan-aw, no? Kay wika nga, ang pagsayaw diha sa simbahan, sayop yun na, sayop yun. Absolute na. Okay na, sayaw man eh. Isayaw ang mga pare asas palma, nag-una-unag sayaw, tubangan sa altar Santo Niño. So, sa'yo kalainan.
Ato pala man ha, o sa may kalainan, kini usa, ting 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 ting, love day ko nun eh. Nga, kuan, kini ni ang sayaw. Nag-text na ko si, kuan, si Silbong Mendez. Ang mga nakailan ni Father Bolton, asahin ng San Fernando, maayo nga pare ni. Kuan siya nga pare, kanang, maayo lang mo humili, maayo mo kanang, mo joke sa dyan, humili kanang, imong kuhaon ng atensyon sa mga tao ba, aron di makatog. Kaya kining kadlaw lagi porbida, sulti ikog bakakon ko. Askan naghana, manimba gani mga higala o kanang adlawan matub gani, samot na ning misa de galyo. Na ba na mo simbag bisag online gani magduka-duka. So kini Father Bolton nangitag pamagi taon po ba nga usaon ni nga mga tao maminaw ba sumili. Kayo, naipare karon dili. Kini Father Bolton, tilo man si bunga kantahon ang ebanghelyo Father Bolton. Mo kanta ba? Mo bitay Diyos danaw din hitabo a day before na hitabo ning isyuhan ni kantas Father Bolton. Kana bang mahilig kanta-kanta kantas Father Mijares o. Katto nga pare iyang talent kanta-kantasan. Ako na pare pa ko okay. Nya more or less naman akong kinantahan. Nay panahon nga imong kuanon ba? Kantahon. Si Father Dennis na siya kwan. Naghaman ang mga pare nga magana mo kanta-kanta ba? Kay kining kong kanta mga higalay numdumi ha. Kining kanta gani ko man eh. Ang imong talent kanta or dance depende man na. Naman na kanang pagsayaw gani na mas Biblia gyapon na. Sayaw kag mga pagdaig sa Ginoo okay man. Unsa may intention, unsa man ang nas kasing-kasing nimo sa dimi sayaw ka. Kinsa may makakita na, kinsa may makabasa ana. Competent ba ta mo basa na? Ang Ginoo may makabasa gid ana indekin. No? Kinis pa din na say daily vlog sa Facebook nga exercising through faith nga matulon-anon kayo. Kung sa isang pare ka na ang nanikabot sa kini lagi dalilain man gud lagi kuaning pare. Kita ka bisa ganing simbahan dahil naibang masimbahan gani nga okay ra kanila pero kining mabulo ay kabantay ko moingon nang kuan mo instruction gud nga inigkuan ha inig pangalawat ituyhod ang kamot ni mo luhod samtang mo kalawat ng usan ni mo kuan kung unsa ba ning kuan way mo demonstrate malibo ka. Ang uban okay man kalawat mo nga sumbaba ihatag ang lawas si Kristo ang uban mga higala mo ang pad pero mabulo specific ka sa day mo nya samtang ni kalawat ang imong gisundan imong muluhod ka unya dayon mo tindog mo kuan tuyhod ang kamot isapnay ang pikas kamot unya mo lakang sa daplin kuan ka na day ug dili ka way mo demonstrate ang mo lakang murag so depende mga kaigalaan nga ning kamot siya nga kining mga kuan mga manimba nga makapugwat makamata sila ug may kay sayaw mga kaigalaan sa ting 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 tang kini gisayaw mga higala gisayaw sa altar kini gisayaw pod natawas palma mismo naguna-unag sayaw ni sa altar sa Santo Niño. Ya kini namang sinulod na gidis. May namang maayo mo kuan ni mga DJ la karas kulas ay. Paksit kulas ni. Elementary ta nga kuan apil kag religion ngadto sa mga public school na may kuan sa religion. Kuan ay labot sa mga subjects no pero na say kuan na nga mga katekista mo adto. Nanay mga sayaw kay kanang mga bata depende mo sa mga audience. Kini mga bata di man ani mo pwede mo busdakan nimo kana mga kuan kini ni ang mga substantial kayo nga mga information. Information overload na sila sa di na po na muawas ng information na ipagi nimo sa sayaw ipagi nimo kanta-kanta. Kanagong audience mo depende mo na mabitaw na nga imong tana ako nagtudlo ko sa Cebu Technological University nagtudlo sa Cebu Normal University usahay akong gamitan ay ako sang eksaminon daan day bisag permiron kon pa lang ngano man tanaw na ko ang knowledge level lang daan kay basin ba og ang imong ihatag nga kuan usahay ra po na nagoy gamit kay aron kasabot ka unsay ilang knowledge level kay kung panalitan depende man sa pagpackage mo sa information kay ba og taas ra kayo imong information nga gihatag magtagbos ta gukod. Pero kung ubos sa kayo, katawan sa kaon, sa manisir, yun sa may gisgutan ng tao na. Wala na ko, MCLS mga abogado. May buntang lo dyan kagulada.
Im si Ilis mga abogado na, niya mag-lecture ka mo lang kag nag-lecture og barangay tanod. Mga kuan ka kay mo ingon usam ni siya tawag tong kuan ay, ano sa man itong speaker. So kinis pa bulto na iyang kinaiya ganyan nga pagka-jokiron o niya kuan ba. So ang iyang intention aning panahon na nga kini mga tao maminaw ni ini kuan humili. Kay matud palagi nila kay nabitay ko na lekin niya, nabitay ko na nabitay joke ana. May pagutong piloto sa eroplano kay nalangit pa. Kadtong ubang pastor o pare wa malangit. Ay nga naman, kadtong ubang pare may galad samtang sige misa puting katuga mas mga tao. Kadtong piloto sa eroplano puting ampuin taon sa mga nanakay oy. Labi na mo takilid-takilid may kila labi daotang panahon nga mura mo sa gunto antos taas bitaw nga mingon niya daw fasten your seatbelt. Di kang inampuay oy nga Lord dahil tabangin taon mi Lord. Kagud magkatuga kasamang so kining ni saway nga sa tanik kasad kayo lahap ra. No lahap ra sad kayo na nga kanana ang pagsaway. Kay nga naman kini ni ang mali numero 1 kinsa man ning ni saway. Ani saway ba laing relihiyon o dili? Ug laing relihiyon nato na mapasaylo kay lahi man gitag pamaagi. Number 2, og Katoliko ni kinsa ni sila traditionalist o modernist sa Katoliko. Mobita nang naay mga within the Catholic Church murag magsinawayay ng uban day. Naman ay grupo sa kana. Number 3, kinsa man ni siya? Do na may nakailani nga lain gyud hinawayon og pare. No? So kuan na sad kayo kanang termino mahigala nga satanic kuan na sad kayo kanang sobrang rasad. So sa may itong baruganan ani, ang ato mang higala mingon man namang latest ani, minatos Father Boltron ron. Ang latest manggod nga gigsabutan dili ni dogma. So kung do na magay kuan ato lang inon nga kanana ang sige na lang o gainani nga sayaw nga kuan sa sunod siguro di na lang siguro nato kanon karon di pud manundog ng uban. Labi na ka na mga sayaw nga kuan labi na siguro mag-grind siguro damo lain na pud na. Pero ingnon nimo nga satanic lahap ra ang terminong gamiton di na pod na mao. Ang latest may gala magod sa Council of the Laity do na sila mga bag-o ra po na dili na dogma. Dili sa to pa kun dunay gamayng kuan siya dili sa dogma. Karon gani di naman pwede dai nga kanang ultimo kasal gani magkanta kag love song sa simbahan kantahon na sa una. Karon dili na siya kay nanam siya bag-o ron. O pero dili na sa dogma. Sabutan na sa mga laity ba. So mao po ning sa sayaw ato lang sang tanawon may gala nga dunay kibawtan sa intensyon may galang Father Boltron